Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Lahi na si Agata nga kumaida. Ang Agata nga kanunay makig-socialize siya mga kaida. Karon aniya, puno sa depresyon na ang itsura. Gituyo ka sa kay kayunan nga maingon siya niya ini. Aron tili na mo badayon ni Melody ang among sabot nga magpalayo. Apan buot siya gatang na mo piya na kami din eh. Dili ko makaako sa pagpalayo kang Melody ug sa maabot na mong anak. Naglibog ako. Kinsa ang angay kong piliyon. Si Melody ug ang among umabot nga anak o ang akong asawa. Naglibog ko. Naglibog na kayo ko. Parehas silang pugkata lang kaya ko. Aban dili mahimong hangtod-sangtod nga ingon ini ang among sitwasyon. Kinahanglang mamili ko tali kanilang duha. Pansikin sa. Naglibog ko. Diyos ko. Armando, ayaw kong biyahe. Oh. Naginak siya nga na to. Chloe, tanahon sa kumasaw. Agata. Pahiran ko ang luhang nga minagay dahil siya nga happy. Agata pa sa luha ko nga gipasakit ang taka. Oh. Ang cellphone. Si Melody. Siya kanina naman. Misa mo taga kong kalibog ka. Parehas mong pugkat sa kang kasing-kasing. Dili ko mo may mawa ka rin yung doha. Apan kinangan kong mamili. Apan si Kinsa. Nahunong na ang pag-vibrate sa cellphone. Melody. May iba pa mga pin. Come on. Niya, dawatan mo sa kabaso. Salamat. Cheers. Cheers. Oh. Ikapila na nato nga botellas bino. Katulo. Unya kita rang duha nag-inom. O parehas tang wa pa matumba. Liwat ko kunin mo bisag unsaon dad. Bisag sa babae. Parehas ta. May problema mo si Cheney? Sige, insulti ko. You can tell me everything. Hindi mo kong amahan. I'm open. Dili si Chini. Lain. Oh? Oh, mas grabe ka ng imo-iho. Mapagani mo magkasal ni Cheney, mabahay ka na. Well, mas mayo sabi doon, samtang huwag ka pa mahigot. Kaya kung mahigot ka na, lisod na kayo. Lisod na iyo. I tell you, my son, don't follow my step. Makabuang. Human na noon. What? No, ayaw na. You cannot serve two masters at the same time. Kinahanglan kang mamili nilang doha. Human na daddy. Ug siya ang akong gipili. Oh, and who's that lucky girl? Si Melody. Melody!
The same name sa babaeng naghatag sa dagong kalibog, Melody. Dad, Okay, proceed. What? buhiin na si Melody. Ano siya ka to? Buhiin na siya. Ihatag na siya na ako. Please. Nabungol ba ko? Uwa ko makasabot, Eric. Si Melody. Ang imong Melody. Mao ang Melody nga akong gimahal. Hey, wait. Am I hearing it right? Yes, Daddy. I am loving your mistress. Nabuang ka na ba? Nabuang ka na ba? Makiksaw ka sa kong kikaw. Ha? Nagtuog kang lalim. Ha? Ako mismo. Giluod sa kong kaugalingon. Mura kong nagkaon sa kaugalingon kong suka. But what can I do? Naigog mao niya. Buhiin na siya, Daddy. Hatagi ko kay gayon nga mamahimong amahan sa maabot na mong anak. What? Sabais ka ta! Makasabais mo. Hiniura day kong kibuon. Sige. Sukol. Sukol sa bahay. Sukol! Dili ko masukol, Daddy. I'm sorry. Nga naman. Nga nung nakahimo ka man. Ikaw nga kaugalingon kong anak ang mitunto na ako. Mga wa mo'y Magsalpayas. Lipay pagkaya ko. Nga nagsabak na siya. Hunya! Dili di ako ang aman. Gihuong di ay sa kaugalingon kong anak. Pagkasalpayas. Wala ko tayo ang mahog ang pagbati ko gato niya. Butang itong una. Ang gubton mong duha. Hinungdan ka gilukos ko siya. Unsa? I'm sorry. Uy, saha si Melody. Ako ang may dakong saha niya. O karunuan ako masayod. Sa ako magpalayo niya. Tabangi ko, Daddy. Tabangi ko. Higog mga unsap ko niya. Tabangi ko. What? I really love her. Please. Ihatag na siya na ako. Eric! Sisay, hoy! Kabantay ko, ha! Huwag di kasay! Saman? Manli-li man! Sekarang sutihan mo sana. Pildi lang, oy. Kultan, bitaw Ay, ka. kinahang lang yung kwarta, bisa kwartahan, ha! Masamot ka ba yung kagwapa? Hmm. May batanon ka man. Badya ay, badya! May batanon Ikaw yun, dalir ba kay kong patuon? Agoy. Kadit kay ako pang bunot. Lagi punot ya. Ya? Unsa pa inyong obserbasyon nga nakita, ha? Nakaobserban ko nga may samot kag kagara. Gara ko taon. Waoy, bidato na lagyo ko ron. Dato sa imong kagaral. Sing, ikaw mo goday na sing. Nganong ni amang kasing? Oh, nganong dili man nga maninda man kog sa iyo putog squate. Nahurot na lang ang akong baligya, pero ikaw ni paghihapon ka din Hahay, kamahay ko ba yung gipaubanta ka din oy? May bago ako katol-tol din Pauli na si Day Melody rato dito. Muli man bitaw ko. Halakaw na. Ay mauli lagi ko ron. Ato sa kong bay. Dili dito skipoy ang Melody. Unsa?
Ngano man kuno? Ay sus, ay nalaggog pangutan na kay makatubag ko. Ay ngano lagi. Di na lang ko magtilgod kay makadungog di ba kaatbang nato nga naasmihoy sa kumpayag oy nagpaabot. Unsa to? Nagbalik mong mihoy. Kanus alang. Ganina, mga 10 minutos na nakalabay. Ba iwas sa good mo sing ba? Susana. Wa pa ka makakaon og tagam. Nakigbalik ka giod. Ay sus, ana maganang relasyon. Murag kanon, sahay init, sahay bugnaw. Sana. Ay, taon-taon sa kung wa kaduaw dinis kong payagda. Kabog na maron, esod. Nanilhig ba kataos mihoy? Ganina para ba ito paabot na ako na. Ay! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!